Nabulak, kamu nag-trip sa mga gapo, no? Dili oy. Ano kami man yung pasanginlan? Kamu lagi na to, hapit ba yung mga sunog? Pataka naman mo pasangil. Kita din mo nga kami. Hoy, nabulak. Kamu nag-trip sa mga gapo, no? Pataka ka. Tarong ba? Kapit ba mga sono? Dili manggug kami guys. Suguro mo yung kuya. Awa lagi. Mo, dinay pag yun mo, ha? Yate, yun is papi ba? Kay mangunay na. Ikaw, manggod ka ng baba mo pati sa baa. Jo, ya, mubalat ka kang kuya. Sige, balot toy. Balot toy. Oh, palisigid to ninyo kay siya may nagsugo sa mua nga. Labayan mo kaoy. Damulak. Tabangin mi ninyo, bigay mubalat ka kuya. Ay, mong tabang. Unsa may ihatag nyo sa mua? Kaya inyong kuya, yung bayad sa mua, librehon niya dagat karon. O sige, bayaran ta mo. Yara. Unsa ba ibayad nimo diha? Wa man sulod na. Asang kwarta niya? Duwas koy. Asa man? Tara o, wala tara o. Bayad. 20. Ay pwede na na oy, pwede na na. Sige, ibang ni. Magkornito. Muna, dire sa amin. Wala ka mi, kay magana-ana kami sa dagat. Dito mo. Ayo, nila. Bantay lang dito si kuya. Yes! Dagat! Idol! Ay, sabi, asa man yung uniform? Ano nga man yung musuta? Ano wala ko gisuot kay mabasa mag-swimming mang ta. Tama sad. Sus, may pagwa na ako ni Dal ako ada. Kapoy ra ba kay glaba? Nya, okay na tani. Gods! Namapad na nako ang pangako na ko sa inyo ha. Nga once makabalos ko sila ha, iligo na mong dagat. Salamat kay manager. Una na kami. Unsa man ka? Mo excited na mo kaayo. Atay man magusto pa man ta dire kaligoon na kay ko ba. Paggulat ni Power Ranger Red ba? Excited naman kay ka. Ini manggod si Luigi o maguna-una. Paghilom dia. Utro man sad ka. Nya, Power Ranger Red, unsa may plano ani? Ang buhaton na to karon di sa ta maligo. What? Unsa man ta? Magdula sa ta kanang lubong ba. Once nga mahugaw na ta diya na ta magsalom-salom. Dito tama. Lubog. Okay mana? Okay kayo! Ako una lubong, ako una. Hilom da Luigi ako yung nakauna. Ako lagi ako. Samo ko ninyo eh. Gam. Kinsa day trait ni dere? Imua. Ako yung una ilubong ninyo. Bitaw, tama bitaw. Tama. Siya una. Dito dali ra karon ta. Unahin ka. Let's go. Kini. Impas niya itong plano ron. Lubong na to ba? Taga diri. Karon lang ka. Kadungog mo ato. Lubong daw. Magpalubong daw si kuya. Pag malubong na si kuya, tapos di na si kalihok, magkabalot na dyan ta. Okay. Papo kay spas greyo. Tuta diri ay. Kini paminaw na ko, nagumok na ni kalutan ni. Ya, sige, galot na. Kalot ko man ti pala. Amo na. Agam sa man di ay. Na ako'y magikwan diri. Mag-wish ako nga mga ay tagpala. Sige daw. Magikwan, tagay ni pala, kay magkalot-kalot ni. Yawa gid. Tugikan no. Dapat na bago nga pala kita ya man Ikaw wala tagak ni babaw. Kalot. Kalot. Nyara. Ay sa sukdon sa to. Sana? Sukdon. Usay kalot lang kaya ayun ang sukon. Oh, kalot sige. Usa ka lalom. Basta ay tama-tama lang. Mga ipit. Kana Kasi kasi Mario. ulat malunggahi kayo. Dali banat. Lubong na daw ko. Pit na kanino kamay na kulang. Sinya si Sinulang. Was pa lubong na. Pasimutan yun ako nasa kong lubot. Biloy. Isa pa po rin dired be. Isa man. Istingin siya daw ka para masukdan na. Bitaw. Sige. Istingin. Ilubong na ka na mo. Gamay. Grabe po ka makamundag sa ulo, supagong ka na ko ron. Langan para masukta sa ino. Sakto Ito ra. ang tabunan. Tabunin na. Tabunan na to. Deh, kuta na. Tabangin po ninyo po. Patpod lagi. Ito pikas. Ayaw na ayaw. Yung ka po yung dagat wanga ka. Ay sabi. Ano man? Scott is na mula kayo, kaya tumang mulubot trip. Bali, ragod. Tarong. Kapit na naman, oh. Charo.
malubong na siya. Hindi na ni kabangon eh. Kulangan ninyo ta. Tama na. Di, parati, puli naman eh. Mario! Tara, gilubong na yun. Bangon na, kita bangon na, lubong na yun. Gamay na lang kayo. Malubong na karon kuya, impas ka sa kuha. Yawan niya malubong ko yun. Mabili ang suwang. Di man ka na malubong aswang kay hait man. Mana na mo diya? Ay sabi! Ano sabi nang gibuhat ninyo? But ka na magpatoy-toy ba? Kay aron atchop tanawon na. Kailani wala Oh, atchop mo no? Matoy-toy, matoy-toy. Solo. Iskot ka Luigi, unsa man na? Tunog tutoy diri kinamay tutoy dito, dapat tutoy diri. Toy bitaw kang buanga ka bantay makabalot gusto mo ikaw na po ilubong. Ay sabi. Pagduda ko anong mga katawan ninyo ba? Ulukatan ako ninyo diri bi. Sa ilukaton, si ko ni magpinda ka kay ilukaton. Relax ang sa diha, ah. Unsa na plano Dora? Nya, say plano. Tabunan na to patinaw ka ni. Yati ka testing lang yung tabon kay kulataon tag yung kag makahawa ko diri ba? Ay sabi. Isa man na imong gitawag diya Dora. Wailain, kundi ang gusto mo balos sa imuha. Kubalos? Hello! Patay! Ano kuya? Kamusta mga kaya, Paps? Yati mo anong nangabot man mo diri? Balas din mo lain pod. Tama. Yati mo na mulag. Gisikap na mo ko ninyo ba? Ikaw rin kabalo man libre sila. Kami kabalo po mi mo bayad. Yung nagibayad na ninyo sa inyo aday. 20. Balik ko nito. 20 pesos lang. Ya, okay na ha. Basi na mi. Yan na na. Kaya mo trabaho, balik ka makasitap na mo. Kasi may ako nagkornito. Hindi na nakabangon. Oy, ay kung yung gay, ate mo. Salamat lang. Salamat. Ano mo ito? Balik kita. Sama na to na. Tanggalan ka ng tutoy. Ah! Ako bigas. Ayaw mo ba? Yo, ayaw ko kumot sa yang itlog. Darang itlog. Dako kayo. Agay! Tama na! Tama na. Ako po sa bigas itlog. Ayaw ni itlog yan. Tuyokon. Tuyokon. Itlog. Itlog. Tama na! Uy, magsiwi lang din. Ayaw na lang. Ayaw ba? Ayaw makikilang kayo! Asa mo kuya? Kututon ko ba? Ha? Unsa? Katutong ka? Kabalo na kaunsaon ni Pasimon siya. Ay ate, kaya mayo magbinuang di ayam. Tanako. Ayaw ba daw kaya kayo kutot? Tuwara, Kuya Pan. Kuya pa lang. Kaya nga, wala mo kayo libang-libang isa kadlaw. Wala ka, wala ka. Kaya na, tanaw na to, natulog bagay ni. Ah, galaw. Dampaon na ko yung itlog. Dampaon ang itlog. Ano, na, gulog na. Wala na. Kapay na na to para makamata. Tara, wala pa na to. Kapay na to. Kanitil. Kinitil. Wala na, kamot. Naputol siguro. Bilaw na ni. Bilaw. Nakamata na. Ayaw na. Kini. Okay na ka. Narabuyan lang sa kuha makabalos ako ninyo.